Saan wala break na? Dilungang lang trabaho ng kul. Kul. Uy. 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 Bos, sakay ka bos? Tato tiket, aliksi ka ba? Dili. A few inches later. Sir, sakay kag motor, sir? Ma'am. Hatog utupay pa, hatog lang ko sa nahan. Ay, sir, bayad daan, sir, bago sakay. Dara ma'am. 25 na ma'am, 25. Sabi, sir. Kadiyot lang, sir, ha? Nalo kay tawagon, sir, ha? Kadiyot lang gid kaayo, sir. Asa man ka mag-dali di ako. Kadiyot lang gid kaayo, sir. Balik na dito. Balik kayo. Darling! Dala dito yung pasahero. Bakit pakyaw? Okay kayo Ni, parta na ni. Ala, galas ko. Ako na nisinyas ko ganyan. Ang babawa ni. Diyan ka sa unahan, no? Lupay na. Tara, bulit. Ini na sirap. Ati. Kawan na ni isahan sa buong. 25 na dulu kayo. Ah, bulit. Bulit, kay 2.5, bulit. Kul. Ini lang kul. Gusto ka pala madagang kul eh. Mag break pero. Wala na bisa ka 2.5. Let's go. Uy, kuha na ni. 25 tapos ang dami.